verse 6. Isaias 9, versikulo 6, unang pulong sa Dios na tao, alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pagkigdait. Na tao alang kanato, ang usa ka tawo gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pagkigdait. Dalay ko ng pulong sa Ginoo. Ani nga verse makita nato nga si Jesus gihatag yun sa matag usa kanato. Amen. Para gid si Jesus sa matag usa. Christmas igsuon is para gyud sa tanan. Amen. Ang pagkatao ni Jesus is para gyud sa matag usa kanato igsuon. Ang verse na akong ang message nga i-share ni kabutagon igsuon is not about sa kung unsa ang ato ang kahulugan sa itong pag-celebrate sa Pasko. Kung kinaaman ta sa season sa pag-celebrate sa Pasko igsuon. And since Christmas party nato nini kabuntagon, padayon pang magahisgot bahin sa kahulugan sa Pasko. And nini nga kabuntagon, sa message nga atong gibasa, adunay Dios, adunay Jesus nga gihatag sa matag usa kanato igsuon. And mao ni siya ang tawag nato nga Christmas, ang Pasko, nga kita gitagaan og Jesus nga atong manluluwas. So atong tun-an karon kung unsa ang mga lesson nga atong makuha sa panahon nga gihatag si Jesus Christ sa matag usa kanato. Unsa ang mga pagtulunan? Because ang pagkatao ni Jesus is not just a story sa Pasko. Di lang siya story lang. Di lang sugilanon lang igsuon, but a reminder sa matag usa kanato sa nindot nga plano sa Dios sa atong matag kinabuhi. Mao kadto ang atong kaluwasan. So adunay mga tawo nga involved. Kining sa verse sa Isaiah, ang mga prophet ang giingnan ani. Adunay mga tao nga involved sa pagkatao ni Jesus. Ug sa matag tao, matag karakter nga involved sa pagkatao ni Jesus, aduna tay matun-an nga lesson sa matag usa nga anak kanila. Amen. Nini kabutagon ang message ni Lord is about lesson nga makuha nato sa mga tao nga involved sa pagkatao ni Jesus. Una sa tanan, ang una nga involved sa pagkatao ni Jesus, walay lain kundi iyang inahan o ang iyang amahan. Si Mary o si Joseph. Mga tao na gigamit sa Dios nga nahimong ginikanan ni Jesus. Si Mary o si Joseph. And atong matun-an sa kinabuhi ni Mary o ni Joseph may suon. According sa Luke 1 verse 38, kung atong ibasahon, Lucas 1:38. Mao ni mga panahon nga nagsulti ang anghel nga nakang Mary ug kang Joseph bahin sa kabubuton sa Dios. Ingon siya sa 38 nagsuon, ingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. 37. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. And mingon si Maria, sulubuon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti ug biya kaniya ang anghel. So ingon diri may suon sa life ni Mary, makita nato na kung wala siya ni obey sa kabubuton sa Dios, dili ni matuman ang will ni Lord na mahatag si Jesus sa katagusan nato. Number 1, sa life ni Mary and Joseph, makita nato ang pagtuo o pagsalig. Nga diya sa kong pagtuo o pagsalig sa Dios,
naagid ay ni dakong kahimuan sa katumanan sa kabubuton sa Dios sa matagusan nato ang kinabuhi. Ang faith o ang pagsalig na ipakita, faith and trust na ipakita ni Mary and Joseph sa Ginoo mihatod kanila sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Imagine kinsa ra man sila para gamiton sa Ginoo na mahimong ginikanan sa ato ang manluluwas. Makaingon siguro ta kung kita ang naaato. Ibutang na ito kung galingon kang Mary. Kuyawan yun ka, no? Makaingon yun ta nga, sa dili, sure na pagkitabo, hindi kita makasalig sa Ginoo. Pag kini nga sitwasyon, igsuon, nakita na to ang pagtuo ni Mary, nakita na to ang iyang pagsalig sa Dios na mihatod kaniya sa pagtuman, bisan pa man luyo, nga dili niya masaktan ang gusto buhaton sa Dios sa iyang kinabuhi. Na yung mga sitwasyon sa kang kinabuhi nga, dili ta sigurado nga dili makaingon ta nga imo pagini nga kabubuton Lord God or tinuod pagid ka ni. But sa life ni Mary, makita nato igsuon, number one na lesson na ma-learn nato sa pagkatao ni Jesus, ang dakong pagtuo o pagsalig ni Mary na mihatod sa iya sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa matag kinabuhi nga luwason sa Ginoo. Makita nato igsuon nga diha gid sa atong pagtuo pagsalig sa Dios, pagtuman sa kabubuton sa Dios, aduna ni dako kaayo nga kahimuan sa katumanan sa kabubuton sa Dios at sa tagsa nato ang kinabuhi. Sa alain aside may igsuon kung ato pud i-disobey ang kabubuton sa Dios sa katagusan nato ang kinabuhi, aduna pud ni dako kaayo nga impact sa pagka-perfect sa will ni Lord sa tagsa-tagsa nato ang kinabuhi. Manang ang Pasko igsuon atong tun-an nga importante yun ang pagmasinungtanon diha sa Ginoo. Pinaagi sa atong pagsalig o pagtuo sa Dios bisan pa man dili nato kasabtan ang sitwasyon. Bisan pa man sukwahin sa ato ang prinsipyo sa atong gituhuan ang kabubuton sa Dios. Amen. Makita nato sa life ni Mary, pwede ra gid siya tuo nga mabuhos siya pinaagi ni Joseph. Pero tungod sa iyang pagsalig o pagtuo sa Dios na pwede na mahitabo sa iya, wala na siya daghan pang pangutana. Ingon siya diri, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Mahimo ang tanang lesson sa atong kinabuhi na bisan tuod dili nato masabtan. Bisan tuod unusual, murag makita nga dili katuhuan or lisod para sa ato igsuon patungod kay mo may isugo sa Dios. Mo may kabubuton sa Dios atong tumanon igsuon. Amen. Sa life ni Joseph and Mary, makita nato ang pagtulunan that faith is dili lang usa ka pagsalig tungod kay klaro, sigurado para sa ato ang nakita nato igsuon, but obedience and faith, trust nato kay Lord is magpabilin bisan pa man dili klaro para sa ato ang kahimtang sa atong pagsabag sa kinabuhi. May mga panahon nga bisan may ang Ginoo nga provider sa atong kinabuhi pero nakita nato nga natas kawadon but still nagsalig ta tungod kay nagtuo ta niya so Ningon siya nga salig ka nako, tuo ka nako, ampo ka nako. Bisan pa man tuod, wala na ito nakita na naitabo sa atong kinabuhi ang atong mga gilauman. But still, tungod kay nagsalig ta, nagtuutang ang Diyos, ibol na makahimo niya na igsuon. Magpabilin ta sa pagsalig, pagtungo nga na kaniya, aron ta makatuman. Sa makita nato sa life ni Mary and Joseph igsuon, kung wala sila nag-obey, kung saka ang atong kanintang karon. Unang ginon na ang pag-obey sa Ginoo na ang gidako kaayo nga kahimuan sa katumanan sa kabukon sa matagusan nato ang kinabuhi. Matag obedient nato ni Lord, adun na ni dako kaayo nga impact sa atong kinabuhi, sa atong mga anak, sa pamilya, isuon o sa atong tagsa-tagsa komunidad. Amen. Obedient. Buhatod yun siya dako kay nakahimuan. Sa ilang pagtuman ang tibuok sanlibutan na luwas igsuon. Amen. Sa atong matag kinabuhi kung aduna may gisugo ang Dios sa matag usa kanato, sa atong pagtuman tuhuan nato dili man kita makabenepisyo ang igsuon.
daghang mga tao sa atong palibot ang makabenepisyo sa katumanan sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, na makita nato igsuon. Kini nga message is short lang. Doon na lang tulo ka mga involved sa pagkatao ni Jesus na matkuhaan atong pagtulunan sa atong kinabuhi. So muna si Joseph ug si Mary sa ilang pagtuman aduna gid ako kahit kaluwasan nga naangkon sa katawhan sa tibuok kalibutan igsoon. Ikaduha, sa kinabuhi sa mga magbalantay, sa mga karnero, magbalantay sa karnero o sa mga pastol igsoon. Nakita nato diri no in Luke 2 verse 10. Sa Lucas 2, verse 10, mga igsoon, nakita nato nga ang kaluwasan is dili nang diay para lang sa ato, kundi para sa tanan. Luke 2, verse 10, nagingon diri igsoon, apan ningon ang anghel kanila, istoryahan niya nini ang mga magbalantay sa karnero. Ayaw ka mong kahadlok, aniha ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Dili lang sa ila igsuon kundi sa tanan ng katawhan. Makita nato igsuon sa kinabuhi sa mga shepherd o sa mga pastol, kini mga magbalantay sa karnero ang humility o kalipay sa ilang kasing-kasing alang sa kaluwasan sa kadaghanan. Amen. Ikalipay nato ang kaluwasan sa kadaghanan igsuon. Salvation is for all. Dili lang sa mga pobre, dili lang sa mga katong mga makaluluoy, kundi bisan pa sa mga kabus o sa mga taong madaog-daogon. Ang kaluwasan igsuon is para sa tanan, dili lang sa ato o sa mga tao nga angayan. God chose the humble to show His love para sa katawhan sa tanan, dili lang sa ato nga nag-response igsoon at ma-remind ta nagisulti sa Dios sa mga pastol na ang maayong balita makatalipay sa tanan o dili lang sa pipila igsoon. Meaning ang kaluwasan para sa tanan. Amen. Bisan unsa pa kadagutan sa mga tao atong kailan ng mga kalibutan, ang kaluwasan para gihapon na sa ila igsoon. Amen. Ikatulo nga lesson nga atong makita sa pagkatao ni Jesus is sa mga mago o sa mga propeta igsoon. Kini sa Isaiah, ang mga prophet man ang giingnan ani sa Dios. Ang mga prophet ang ginapadayagan na adunay matao nga bata nga nganlag Jesus na siya ang mahimong counselor sa tanan, siya ang hari sa kalinaw o ang atong manluluwas. Nakita nato sa live sa mga mago o sa mga propeta igsoon na diha sa Pasko o sa pagkatao ni Jesus is a season to worship and offer thanksgiving to God igsoon. Natong ihimo karon no, ang Christmas party na thanksgiving sa atong buhi nga Dios. Sa Matthew 2 verse 11 and Isaiah 9 verse 6 nga ganing atong gibasa karon igsoon, na kita gitagaan sa Dios sa atong manluluwas. And meaning ay gayon, angay natong pasalamatan ng Ginoo na gitagaan ta niyang manluluwas. Amen. Kinsa man ta para tagaag manluluwas. But we are blessed to remind the season sa Christmas igsoon nga gitagaan ta sa Dios o manluluwas. And kini nga season igsoon matun-an nato sama sa mga magong propeta nang lakaw sila aron pangitaon ang anak sa Dios ug simbahon o hatagan sa mga halad nga angayan para kaniya igsoon. True worship dili lang taman sa pag-awit, dili lang taman nga kita gitawag nga Kristohano simba igsoon, but true worship sa atong buhi nga Dios nag-require siyang effort sa matag usa nato nga kinabuhi. Amen. Naaging lihok sama pa sa mga mago nang lakaw sila. Wala lang kay nakadungog lang, wala lang kay istoryahan lang, but nang lakaw din sila aron pangitaon ng Dios ug simbahon halaran sa mga maayong butang. Amen. Nanini nga kabuntagon igsoon mo na atong hinumduman o atong angay pamalandungan sa tagsa-tagsa kanato na ang Pasko is panahon siya nga kita mosimba sa tungbuhi nga Dios ug manghalad og mga maayong butangan na kanina.
Kaganina sa balay, namot ko kay say atong ika-offer sa atong buhay nga Dios. Say naa nato ika-offer sa atong buhay nga Dios. Unsa may panalangin nga naa nato? Unsay naa nato karon nga atong ikahatag sa atong buhay nga Dios. Pinaka number 1 igsoon is ang atong presensya nga nagsimba ta karon. Amen. Nawala ta sa nag-una sa mga butang sa gawas. Nawala ta nag-una sa pagpanikay-sikay sa mga panginabuhi, pangaligo, lakaw, party, unsa pa na igsoon baglabaw sa tanan nga atong ma-offer sa atong buhay nga Dios nga pagsimba mao ang atong presensya. Atong kinabuhi, atong lawas, kusog, tiil, kamot, kasing-kasing una-una na atong ma-offer isip buhing halad sa atong buhay nga Dios may igsoon. And offering, worship and offering may igsoon. Tingnan ko na, sa may naan nato, kanunay ginahatag ni Lord sa matagusan nato, sa atong pamilya, isda yun. Kaya nangamog yung i-offer sa Ginoo, isda yun. Kaya maomog din na ang gihatag ni Lord sa amo nga pamilya nga panalangin igsoon. Nabuhi mi pinaagi yun sa dagat, sa isda nga gihatag sa Ginoo kanunay sa amo nga sulingon. Isda atong i-offer sa Ginoo. Unsay atong ika-offer ni Lord? Agi pagpasalamat sa kaluwasan na yung gihatag ka natin. Tibuok tuig. Maayo ang Diyos sa itong kinabuhi. Giayo sa panatian. Giluwas na sa tanang kaisdanan sa itong kinabuhi. Naapatakaroon, naapabuhi pa, aptik, naapagihapon ta. Tungod kay wala nagkulang o nabago ang Diyos sa matagusan na. Takos lang ang Ginoo. Hatagan, halaran sa pinakamaayo gikan kanato igsoon. True worship requires effort ug halad. Dili lang pagkilang ang kita anak sa Dios. Amen. Dili lang taman nga gihila nato nga kita mga Kristohanon maglabaw sa tanan naa kitay buhaton. Alang sa paghalad, paghatag ya sa buhay ni Diyos. Sama aning mga prophet, sama aning mga mago, nang lakaw gid sila aron i-offer ang ilang halad o simbahon ang buhay ni Diyos. Hindi nga season sa Christmas igsoon, ma-remind ta sa tulo lang kabutang nga lesson nga makuha nato sa pagkatao ni Jesus na sama ni Mary o ni Joseph magmasinungtanong ta sa buhay ni Diyos. Dili man sigurado ang sitwasyon nga itong giatubang ba't musalig mo mutuoy na sa Dios alang sa kapumanan sa kabubuton niya sa atong matagibon. Hindi sa itong pagtuman kaniya, di lang kita makabenepisyo ana igsoon kundi ang tanan tao ani nga kalibutan. Ikaw lang nasayod kung unsa ang isugo sa Dios sa imong kinabuhi. Ikaw lang ang nasayod kung unsa ang mga butang angay nimong i-obey diya sa Ginoo. But as we celebrate Christmas, mahimong tang lesson nato igsoon ang kinabuhi ni Mary o ni Joseph, ilang selfless na pagtuman diha sa Dios. Selfless. Tungod kay wala na nila gilantaw na pag-uminyo sila ang ayan ng tanan nila enjoy ang ilang kaugalingong pamilya. But tungod kay gitawag sila sa Dios, tungod kay gipiling sila sa Dios, aron mahimong ginikanan sa iyahang anak. Wala nila gipanumbaling ang ilang kaugalingong kalipay, ang mag-asawa sila igsoon, but gituman nila ang kabubuton sa Dios. Dili tiaw ang gibating ni Mary na magsabak siya. Magsabak siya samtang naibaluhan sa mga tao, mawapa siya nga hilabti ni Joseph. Dili tiaw ang gibating ni Joseph na mangamahan sa dili pud niya anak. Pero taliwala sa tanan, makita nato ang response ni Mary ug ni Joseph na giilan nila nga Lord, sulubuon mi nimo. Matuman ang imong kabubuton sa among mga kinabuhi. Ingon ana unta na ato ang matun-an sa matagusan nato igsoon as we celebrate Christmas nasama ni Mary ug ni Joseph. Musalig ta, mutuo ta sa Dios, mutuman ta, bisan pa man, dili na, kumbaga mahikling na ang atong kaugalingong kalipay. Ikaduha igsoon sa mga kinabuhi sa mga pastol, ang kalipay ug ang pagpaubos. Maoy angay nato ikinabuhi sa itong kasing-kasing as we celebrate Christmas na ang kaluwasan dili lang para nato kundi para sa kadaghanan.
para sa tanan. Ikatulo igsuon is ang pagkatawo ni Jesus. Matun-an nato na sa kinabuhi sa mga mago ug sa mga propeta, this is a season na angay nato simbahon ang Dios ug angay nato ihatag ang mga butang, angay nato ika-offer nga kaniya igsoon. Amen. Kana lang tulo ka butang igsoon na involved sa pagkatao ni Jesus, na matun-an nato pagtuman sa Dios, ang pagkinabuhing mapainubsanon, malipayon, itagiluwas, ug ang kaluwasan dili na para nato kundi dili para sa kadaghanan. Ug ang ikatulo, na ang Pasko is an opportunity to worship God and to offer thanksgiving na kaniya igsoon. As I end, ang pagkatao ni Jesus, dili lang siya istorya na angay natong handumon sa matag Pasko. Ang Pasko karon handumon nato nga natao si Jesus gihatag sa Amahan. Paglabaw sa tanan igsoon, nagtudlo ni sa matag usa ka nato to live by faith, to obey God, to live in humility, and to worship God. So, to worship Jesus nga nagdalag kaluwasan sa tagsa-tagsa nato ang kinabuhi. Naay mensahe ang Pasko. Dili lang siya angay handumon lang. Naay message ang Pasko sa tagsa-tagsa nato ang kinabuhi. To live in obedience to God, to live in humility sa pag-ilang ang kita na luwas dili pinaagi sa itong pagpaningkamot at pinaagi ni Jesus, and to worship God sa itong kinabuhi. Ganina pa sa atong worship so natao ta aron simbahon ang Dios, natao ta aron pasidunggan ang Ginoo, sila lang ang angayan mahimaya sa itong tagsa-tagsa na kinabuhi. The birth of Christ reminds us to trust God, to live humbly, and worship Him with our best and so on. Manangon niya sa itong Christmas party, aduna tayo kana ang parades of offerings and so on, ang atong ikahatag sa atong buhay nga Diyos, naggikan yun sa kinitubukan sa atong kasing-kasing, na kung unsa man ang naa nato, na angay natong ika-offer ni Lord, less raman na sa deserve sa Ginoo. Kanang atong ika-offer na isda, mga prutas, unsa diha, bulang, or unsa pa klase nga ika-offer nato sa iya, less ragyod na sa angay nato ibuntik sa kaluwasan na gihatag niya ka nato igsoon. Less ragyod na. But ang ulong sa Dios in Psalms, gapasidungog ang Dios o gakapasidunggan ang Ginoo sa mga kasing-kasing nga mapasalamaton niya. It's not about sa amount, quantity nga atong mahatag sa Ginoo, but ang atong kasing-kasing intention, ang ato ang kasing-kasing nga gusto gyud mo pasalamat, kasing-kasing nga grateful sa kaluwasan nga gihatag niya sa matag usa ka nato. So, amen. Sa ako pag-ingon last week na ang pinaka-greatest nga blessing o greatest gift na atong naangkon sa pagkinabuhi so is dili man ang mga unsa nga naa nato karon. Maglabaw sa tanan na si Jesus ipadala aron kita makabaton sa kaluwasan. Imagine, dili na ka malaglag sa impyerno igsoon. Kaluwasan sa kalaglagan sa imong kalag, ang gasa nga gihatag sa Dios nga atong giandom karon igsoon. Niini nga season, usa takos lamang gyud Ginoo nga pasalamatan. Kinsa ra man ta para luwason, kinsa ra man ta para pakamatyan igsoon. Then unsa may atong ikabalo sa Dios? Unsay atong ikabalo sa Dios sa iyang kaayo sa atong mga kinabuhi? Atong ibuko atong mga ulo igsoon niya sa pag-ampo o pagpasalamat. Lord, salamat sa imong pulong mo, God. Thank you, Lord, nga ikaw ang Diyos, Amahan, 2,000 years ago, ipadala sa Amahan, alang sa amo ang kaluwasan Ginoo. Lord, salamat niya na nga panalangin, nga angay namo. Dili lang namo angay handumon. Dili lang may angay ma-remind, Lord, na gitagaan minimo o Jesus aron nga buluwas ka namo, Father God. But Lord, nini nga season as we celebrate Christmas, Father God, angay namo, Lord, pamalandungan ng mga pagtulunan sa pagkatao ni Jesus, my God. Nasama ni Mary at ni Joseph, Lord, magmasinugtanon kami diha kanimo Ginoo. Natungod sa ilang pagtuman, nahimo kaming luwas, Lord. Gawas nun, Lord God, sa kalaglagan sa impyerno, Ginoo Diyos.
Lord, salamat Lord sa kinabuhi ni Mary ni Joseph nga nagmasinugtanon diya kanimo Ginoo. Sa imong sa Lord sa among kinabuhi karon isip imong mga katawhan na magkinabuhi kami magmasinugtanon usab diya kanimo Ginoo. Lord, salamat usab bisan pa man sa kinabuhi Lord God sa mga pastor, sa mga magbalantay, Lord God, na imong gisultihan, Ginoo, sa maayong balita, Lord God, na nagdalag kalipay sa matag kasing-kasing, Ginoo. Na, Lord, ang kaluwasan din lamang para sa usa ka tawo, Lord, apang para sa tibuok sa libutan, Ginoo. Na, Lord, kini kaluwasan nga una angkod karon, dili namo ni angay ihikaw. Dili namo ni angay Lord konsumuhon sa akong kaugalingon lamang, Ginoo. Apan amo ni angay ni mantala sa mga tao, Lord. Dili nga kalibutan aron ang tanan, Lord. Masayod nga ang tanan ngayon. Giluwas sa Dios ug ihibog Ginoo. Salamat, Lord, na mahimo kami mga bakba sa imuhang mensahe sa kaluwasan, Ginoo. Na dili namo ihikaw ang kamatuoran sa uban, na kami imong ipakamatyan, Ginoo. Na kami imong ihigugma, Lord. Na ka mga tao na nangitngitan sa mga kinabuhi, Lord God. Makakaplag sa kahayag, sa kaluwasan, sa kinabuhi ng bago, Ginoo. Kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi ka namang Panginoon. Na maupunan mo sa mga pastor, Lord. Na sa ilang nadunggan na balita, wala silang mahadlok. Apan naglakaw sila isang yaw, Lord God, ang maayong balita. Na ilang nadungogin ng Diyos, kung kikilan nila ang kaluwasan nila para kanila, Lord God. Imong isultihan apan ang kaluwasan para sa tanang katawhan, Lord, kung ang kaluwasan nagdalag kalipay sa tanang Ginoo. Salamat usab sa kinabuhi sa mga propeta ug mga mago, Lord, na nagpahinumdum ug nagtudlo ka namo, Father God, na sa matag adlaw, Lord, dili lang sa Pasko magpapasalamaton kami kanimo, na magmasinimbahon kami diyan kanimo tungod sa kaluwasan na ihatag ka namo. Pinaagi ni Ginoong Hesus na imong ihatag ka namo, Father God. In this season, Lord God, of Christmas, Lord, amo kang simbahon. This is an opportunity, Lord, to worship you, pinaagi sa pagpasaylo, to worship you, Father God, pinaagi, Lord, sa pagkinabuhing matarong, to worship you, Father God, pinaagi sa pagsimba, pag-alagad kanimo, paghatag kanimo, Father God. This is an opportunity, Lord God, to offer you, Father, what we have. The best good nga naana mo. Okay, ikaw man ang tinugdan sa tanan nga naaka mo, Father God. Ang kusog, kaalam, resources, tanan ng mga butang nga naana mo, ikaw ang tinugdan yung tanan, Lord. Tapos ka lang ang mulian sa tanang pinakamaayo ng kanamong Diyos. Lord, this is less than what you deserve, Lord God. Pero Lord, ako pinihatag kanimo, pinaagi sa akong kasing-kasing, pinatibok ang kasing-kasing, Lord. Tungod kay mapasalamaton mis kaluwasan yung pihatag ka namo, Father God. Salamat na makaplagan mo nini kabuntago na matag-usa, Lord. Na Lord, mangandoy mo sa pagtuman ka na. Hinaot na makaplagan mo matag-usa karon ng Diyos. Na dili maghikaw sa pagsangyo sa insay sa kaluwasan sama sa mga magbalantay, Diyos. Hinaot makaplagan mo matag-usa nini kabuntago, Lord God. Na Lord, mapasalamaton, masinimbahon, Lord, diha kanimo, Ginoo Dios. Manghinatagon diha kanimo, Ginoo Dios. Sa mga butang angayan, tapos Lord, ikahatag diha kanimo, Ginoo Dios. Salamat, Lord, sa imong pulong, Ginoo. Thank you, Lord, sa kinabuhi, sa mga tao, sa mga character, Lord God, sa imong pagkatao, Lord Jesus, na nagsilbing, Lord God, diya. Lesson sa akong pagsatag sa kinabuhi, Father, to live in obedience diha kanimo, to live in humility. And Lord, pag kinabuhi ka worshiper kanimo, maayo mo na dili maayong kahimtang sa akong kinabuhi. Dili lang sa Pasko, Lord, dili lang sa December,